Good morning to everyone. Welcome to the Christian Broadcasting Channel 19. Ug karon mga kaigsunan ni ani nga programa sa Moments of Prayers, ang atong mga pagtimbaya karon kaninyo diha kamusta mga higala ning adlaw sa Lunes. Excited kay ta mga kaigsunan nga niining mga orasa ato gayong mapasidunggan mapasalamatan ang Ginoo sa karon diha sa inyong mga gikaymotangan sama-sama na mag-enjoy sa panalangin, mag-enjoy sa presensya sa Ginoo niini nga mga taknaa diya sa inyong mga puloy-anan atong gayong i-welcome ang Ginoo ilabi na sa atong mga matag kinabuhi nga maitaas ang dakilang pangalan ni Ginoong Hesus. Kung unsa man ang atong problema salig nato diya kaniya kay ang Dios motabang sa pagsulbad sa atong mga problema. Makakatawa ka na lang, makapahiyom ka sa mga bisag unsa pa nga mga pagsulay nga moabot diha kanimo dili kay malusdukan kita nga ato na lang gayong sulo-suluhon. Masulo gyud nato kun dili ta mo duol ug mosangpit sa atong buhing Dios nga atong Ginoo manluluwas. Walay laing makatabang kanimo ang Dios ra gayud, ang Dios amahan pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Kristo Hesus magapamuhat gayod ang balaang espiritu nga maoy mogiya sa atong kinabuhi. Tultulan ta kung unsay atong buhaton basta karong mga minutuhan no, karong mga orasa importante kayo sa Ginoo nga magsama-sama ta madaig masimba nato ang Ginoo. Simbahon ta si Hesus sa espiritu kamatuoran ug kaniya ta isalig ang tanan. Amen. Munang mga kaigsunan, pangandam og atong hallelujah kung unsa man ang imong mga problema, unsa man ang imong mga gi-desire, pwede na nimo ipadala ang imong mga prayer request ni aning mga orasa aron atong mahapon sa kamot sa Ginoo. Gani mga kaigsunan, subok man pamalandungon ang naglain-laing mga kanasuran nga gi-shaken gayud og ayo. Dili lalim ang ilang mga kahimtang nga nangahugnog na hugnuan ug nangatabunan na ay earthquake, na ay tsunami, na pagayoy mga volcano eruption sa nagkalain-laing mga dapit na ang tumang kainit anapoy sobra kabugnaw ang mga tao karon mga kaigsunan magakalisang kung wala tay pagsalig sa Ginoo. Mo na nga nini sayo sa kabuntagon atong halaran ang Ginoo, gitugyan ta kaniya ang tanan kay ang mga pagsulay di ka makaingon nga imong mabalibaran kay sa kalit lang mohasmag ka na sa mga katawhan og at least kumudo makaabot ka na sila nakapangandam na kita kay na ang Ginoo nga atong giuna. Amen. Munang unahon ta ang Ginoo sa tanang panahon. Gani ang pulong klaro kayo ang gipadayag. Hallelujah. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Salig sa Ginoo mga kaigsuonan nga kung siya ang imong unahan. With God all things are possible. Og di ta maglangan, simbahon ta si Hesus, uban sa presensya sa Barang Espiritu, daygon ta ang Ginoo. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam
na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at tinipin mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, tinangin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban. Humihiling ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at tinibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, tinangin mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Ibig ko mapalaga, kay kanunay kauban ka. Walay agay nga kahadlukan, kay kanako magtipid ka. Bisan uso-usohon sa mga problema, bisan kuwaging kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Diyos may kadaugan ako. Kayang ginuna ko gamhanan, kayang ginuna ko balaan, kayang ginuna ko pag-iya sa tanan. Kayang ginuna ko masaligan, kayang ginuna ko malauma, kayang ginuna ko masayon sa tanan. Sulayon man ako, lutusod man ako, basta kauban ka, makabaro gayon ako. Ano na may mga kanisdanan, huwag imang mga pagkanto,
muagi kalayo sa pagsulay, diha kanimo o Diyos may kadaugan ako. Kayang ginuna ko gamhanan, kayang ginuna ko balaan, kayang ginuna ko pag-iya sa kanan. Kayang ginuna ko malauman, kayang ginuna ko nasayo sa tanan. Sunayon man ako, lutusod man ako, basta kauban ka, makabarug gayon ako. Ano na may mga kaliskada, muwagi mang mga pagantos, usanig lang saan mo dili matapos. Kayang ginuna ko gamhanan, kayang ginuna ko balaan, kayang ginuna ko pag-iya sa kanan. Kayang ginuna ko masaligan, kayang ginuna ko malauman, kayang ginuna ko sayo sa tanan. Kayang ginuna ko pag-iya sa tanan. Kayang ginuna ko gamhanan sa kanan. Praise God. So andam na ta mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo nga karon atong ipamainit ni ani sayo sa kabuntagon. Amen. Nga mao ang pulong sa Ginoong magpa init usab sa atong kasing-kasing. Amen. So karon basahon nato mura mag ako na ni siyang na-share last December pero karon lang ko nakabantay ug salamat kayo Sister Ing, no? Pero inani man good pag ang Ginoo mag-reveal sa lain na hallelujah na agid sa mga pamaagi. Now, mga kaigsunan dinhi nato makita nga ang gisugilon dinhi sa Job 5 Job chapter 5 verse 22 ang pulong nagaingon mga kaigsunan nga hallelujah. Nagaingon dinhi, you will laugh at violence and hunger and not be afraid of wild animals. Ug sa sibuhan ng pulo na nagaingon usab sa Job 5:22, katawan mo lamang ang pinatyanay og gutom ug dili ka mahadlok sa mga ihalas nga mananap magampo ta. Salamat o Diyos nga hallelujah nga niini sayo sa kabuntagon ang pulong karon nga among pagahiyusahan. Pulong magapahinumdom ug magahatag kanamo og kalig-on sa mga pagsulay ug dalaygon ka o Diyos nga nakakanunay magatabang magauban sa imong mga kaanakan. Salamat o Diyos nga niining sayo sa kabuntagon ang diog sa kaalam ug kay balo nga imong ibubo niining imong ubos nga ulipon kundi hain nga ikaw gayod ang maitaas o Ginoong Hesus. Dalaygon ka nga walay samang ang imong pulong uban sa among pagtuo nga mamuhat gayod sa among mga kinabuhi nga dili kami mahadlok ug dili kami mabalaka kay ikaw ang among kauban, ikaw ang magadapig magatabang sa imong mga katawan sa ngalan ni Jesus. Amen. So nga kaigsuonan abi na ninyo nga ang pulong bisag kumbaga ang pulong it's a cycle mga kaigsuonan, no? Nga naatay mga palantandaan nga ato gayong mahinumduman kanunay ang mga pulong nga atong ma-share mga kaigsunan to encourage us nga dili ta nga balaka sa atong mga kahimtang kay naa ang Ginoo nga atong kauban alang sa iyang mga kaanakan nga misalig ug misampit
nga naha sa atong buhing Diyos. Amen. Busa karon ayo pag-ingon nga malhadlo ka, mabalaka ka, unsa bay imong kahadlukan nga naaman ang Ginoo nga mutabang kanato ug muli aron kita magmalig-unon sa atong mga pagpangalagad. Muna nga kung magpalayo ka gayud sa Ginoo, alkansihon ka gayud kay masulo mo gayud ang problema, ug ang problema karon binukid na kanang binukid ka ng binundok-bundok na mga kaigsuonan. Kumbaga, dili na gayud kaapas kay unahan ka pa manggani, di pagani masulbad ang problema nga usa na ana usab. Inaana man na kapag nagi panahon nga moabot ang mga problema. Og ang ato gayong ang partner ni ini mga kaigsunan kay kung wala ang Ginoo wala gid tay mahimo. Busa sa iya ta kanunay isalig ang tanan aron ka makapahiyom kay ingon dinhi you will laugh unsay imong katawa unsay nganong makakatawa ka nga naman kay naaman ang Ginoo karon kanimo. Ana siya nga nagasangga sa imong kahimtang. Amen. Ingon dinhi gani kung atong basahon mga kaigsunan ang Job 8:21 gani ang pulong nga ginaingon dinhi hallelujah sa 8:21 ingon dinhi apan pakaulawan niya katong nagdumot kanimo ug mahanaw ang mga puloy-anan sa mga daotan. Dagan kaayo kita mo mga luoy baya gid kaayo ang mga hallelujah mo biya na gid nga ayaw gyud biay-bayan ninyo ang mga anak sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mo dapig ra bagyod sa iyang mga kanakan, sa iyang mga katawan nga nangalagad sa Ginoo mo baya na mga kaigsuonan mo na nga didto mo hapak asa mo hapak sa mga tao nga nagbiay-biay sa mga anak sa Dios. Kulba kay sa nga tanan karon gipakita gayud ang unsay mga pamaagi sa Ginoo nga kung tungod sa hallelujah tungod kay gusto magid nato nga pangunahan nato ang Ginoo, gusto nato nga gubaon nato ang mga tao manggod kay gagubaon nila ang mga maayo nga plano para sa matag tao. Gusto nila nga magantos ang tibuok kalibutan pero dili gayud sila makaapas kung ikaw naa kay pagtuog pagsalig sa Ginoo. Amen. Kay dili ka gayud nila mabuntog tungod kay ang kini nga klase sa mga problema mga kaigsunan ana ang Ginoo nga mopakgang di pagani sila moabutay pa lang gipakgang na sama karon mga kaigsunan ning tibuok Pilipinas. Usa kita karon sa mga hallelujah sa mga kung unsay nahitabo didto sa Russia, ang flood, ang mga earthquake, ang pagbuto sa volcano, ang tsunami, then gibalita nga basig maapektuhan ta. Pero glory to God, nakapahiyom gigitang mga taga Pilipinas tungod kay gisangga kita sa Ginoo. Butang nga ato gid ng pasalamatan niini sayo sa kabuntagon. Amen. Ug magampo ta. Di nato kalimtan ang Israel mga kaigsunan ug atong iampo ang mga tibuok kalibutan. Amahan og dalaygong walay sama Dios nga gamhanan kanimo namo gisalig niining mga orasa ang katibuk ang nasod sa nasod sa Israel. Panalangin magaabot sa kanunay ngadto kanila nga ang gawasno nilang kinabuhi niining mga orasa. Panalangin nga masinatian nila kanunay o Dios ang imong pagmalog pagpangga nga mabati nila nga ikaw ug walay laing nga nagatabang kanila gawas kanimo sumala sa imong gisaad sa ilang mga katigulangan ug magbadayon kang magabubo padayon sa ilang sa mga katawhan ang mga katawhan nga imong mga pinili mabatig mapuno sila sa imong presensya katag bahawan o Dios sa imong
pagmahal ug pagpangga ngadto kanilang tanan. Dalaygon ka nga nagaprotektar ka sa o Dios Amahan sa pagpamunuan sa Prime Minister nga si Benjamin Netanyahu ug ana ka nga kanunay nakig-uban kaniya ana ka nga nagahatag kaniya og boldness when it comes to every decision. Ana ka o Dios nga nangunay nga imo gayod siyang pagaubanan ug ana ka nga sa kanunay ikaw gayod nagahatag og pabor sa mga katumanan nga ikaw ang nagapadayag nga walay laing Dios nga makahimo niini sa mga kadaugan nga ilang giani karon ang bunga sa ilang mga pagpangamuyo diha kanimo nga sila imong ubanan sa tanang mga pagsulay nga sila makapahiyom o Dios sa ilang mga kahimtang ug karon sila nagamayag nagaani sa mga panalangin nga kini magpabilin o Dios hangtod sa kahangturan nga dili kanila mahikalimtan kundi nga magpabilin silang magmatinud-anon sa mga pagdahig, pagsimba, pagpasalamat kanimo sa kanunay in Jesus name. Dalaygon ka o Dios to protect them in all the time sa adlaw ug gabi nga sila tinabunan sa imong balaan nga dugo. In Jesus name, maingon man sa naglain-laing kanasuran among ginaampo ang imong mga katawan o Diyos nga sila preserbado, selyado sa imong balaang espiritu kung sila man nadamay sa mga trahedya. Apan Lord, salamat kay anaagid sila ikasiguraduhan diya sa imong mga kamot nga kung sila hallelujah, kung sila may hallelujah, kung sila anaaman sa mga pag-antos, anaaman sa mga pagsulay, anaaka o Dios nga kanunay nagauban ug nagadapig gayod sa imong mga katawan nga ikaw ang masimbag mapasalamatan sa tanang panahon sa pagtabang kay ikaw o Ginoong Hesus ang among Ginoo ug manluluwas nga wala gayoy laing nakatabang kanamo gawas kanimo nga mitabang ug nga ikaw ang gisaligan sa imong mga katawan sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa naglain-laing mga kanasuran. Salamat o Dios nga naa ka nga nagauban ug nagatabang sa mga luwasonon nga sila dili gayod mabuntusan sa tumang mga pagsulay kundi anaa sila o Dios nga makapahiyom despite sa mga kakulian, despite sa mga makalilisang mga nasinatian sa hallelujah sa Russia. Among ginaampo o Dios ang divine protection sa imong mga kaanakan nga ni anan dapita maikaw ang maila ug ikaw ang mapasidunggan sa ilang kinabuhi nga ikaw nagaprotektar ngadto kanila nga wala gayoy magkulang in the name of Jesus. Salamat o Dios sa tanang panahon nga ang imong mga kaanakan gitultulan mo pinagis belang espiritu nga magmalig-onon sila sa tanang panahon, ilabi na ang mga hallelujah kasinati sa mga baha, sa mga linog, sa mga kaguliyang, sa mga karon sa mga nagantos tumang mga kainiton sa panahon ug ang tumang mga kabugnaw nga ilang nasinatian silang tanan protektado, selyados balang espiritu bisan pa man ang Indonesia, ang Russia o Dios nga nag-anto sila sa mga asphalt among giampo ang divine protection nga dili sila maapektuhan o hallelujah ilabi na sa mga hallelujah sa mga alikabok o Dios. Og salamat kaayo nga silang tanan protektado, selyados belang espiritu sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Lord, salamat nga bisan pa man sa mga nangakaagi karon sa mga tsunami panalang magaabot ngadto kanila nga sila makasangpit og mosalig og dawato nila o Dios ang imong bugtong anak as their Lord and Savior. Ilabi na ang mga hallelujah ang anak karon sa mga
Hallelujah, ang anaa karon sa mga nangabahaan among ginaampo o Dios ang divine protection nga sila mga luwas ug sa mga dapit nga ila karon gihusahan safety and sound silang tanan nga anaa ka o Dios nga nakakita og nakahibalo sa tagsa nila ka mga kahimtang nga wala gayoy magkulang kanila o Dios. Salamat sa imong gugmang maluluyon nga wala mo gayud pasagdi ang mga katawan nga nagasalig kanimo o Dios. Anaa ka nga nagagabay ngadto kanila in the name of Jesus. Salamat o hallelujah nga bisan pa ning dapit sa tigatibuk ang nasod sa Pilipinas, ikaw gayud ang nagasangga ni ini o Dios ug walay laing nga nangakatabang ani kanamo gawas kanimo gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga ang mga matag dapit nga mga hallelujah nga mga nabalitaan sa imong mga kaanakan o Dios ang imong mga katawhang nangamuyo kanimo gidungog mo ang ilang mga pag-ampo o gipasalamatan kanamo o Dios kay nabatig na sinatian namo o Dios ang imong pagmahal o ang imong pagpanggas tagsa nga wala ka hallelujah wala mo gayod sila pasagdi anaa ka o Dios nga nagaatiman anaa ka nga magatagbos tanan nilang mga Panginoon nga dili sila gutomon og dili sila mauhaw ug anaa ka o Dios nga nagagiya ngadto kanila nga mudahig mo simba sila kanimo ka hallelujah sa tanang panahon sa ngalan ni Jesus ug Nazareth. Lord, dalaygon ka to cover this, hallelujah, to cover them all tightly, O God, by the power of your most precious blood. In Jesus' name we pray. Amen. O galaran ta ang Ginoo sa awit. Ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi, nga siya gibudhian, mikuha sa pad. O niya, nagpasalamat siya sa Dios. O gipikas-pikas niya ang paan ug mingon. Mao kini ang akong lawas na alang kaninyo. Buhata kini aron sa paghandlo ng tanan. Human sa panihapon, ikuha niya ang kupa mingon. Mao kini ang pagsikat ug kasabutan sa tubig. Matagilid ninyo buhata sa paghandlo ng tanan. Ikumpara kanimo nga dili mapakyas bisan kanus amo pasaylo ka
Salamat sa mga kaigsuonan. Kamusta? Hallelujah. Ang naing mga balatian karon. Ayaw pagmortogong. Pahiyumi. Ug pahiyom diha sa presensya sa Ginoo. Kung kinsa man karon ang mga nanghalang mga likuran sa iyo pag-espunta wa pag nakasugod og trabaho, nanghalang na, isa lang gyud ang gusto sa Ginoo nga mopahiyom ka o inubanan sa imong pagsalig nga na kaniya nga siyang magatabang kanimo, siya ang moayo kanimo. Kay hallelujah, bisag sendakon ka pa karon sa mga pagsulay, dili ka mabalaka. Kay balik nako mga kaigsunan kaganina na miss up nako imbes kay verse 22 ay 21 verse 22 ang ako nabasa, na excited lang gyud ko. Hallelujah. Now basahon ako pagbalik ang Job 8:21, pakatawon kaniya pag-usap o pasinggiton. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Pasalamat ba ang mga pagdaig pagsalig nimo sa Ginoo? Aron ka ng imong mga sakit karon, manglasyap ka na sa imong kalawasan. Kay pag once na mosulti ka Ginoong Hesus, mo i-acknowledge nimo si Jesus. Kung every time anday nga ngalan ni Ginoong Hesus mao imo nga masugilon kanunay gapang lasyap ang mga kaaway diya sa sulod sa imong lawas. Ngunang ayo pagdala-padala sa imong mga kaluya. Tindo, pahiyom ug dayga ang Ginoo. Kay gani aron ka kanang isinggit nato dili kay ang mga negative kanang mga pagpamalikas, ayo jud mo pagpamalikas. Kay gadala ka na sa mga pamalikas mo na nga gadalas mga sakit balatian diya sa inyong kalawasan. Kay ang inyong imbes kay hallelujah ang Ginoong maitaas, dili kinsang nitaas ang inyong ang amigo ninyo sa kangit-ngitan. Muna nga ayaw gyud pagsulti og dili maayo. Sayo pag isa kabuntagan dahil pahiyom sa iyang atubangan simba si Jesus sa espiritu kamatuoran. Unsay ginaingon dinhi sa 39 mga kaigsunan. Atong basahon kay tulo ni siya sulod sa 39 ang iyang bersikulo. Una dinhi sa 7, Job 39 verse 7, magpalayo sila sa saba nga mga syudad ug walay makamanso kanila aron maggamit sila sa pagtrabaho. Kita mo walay magdiktar kanimo nga mahimo kang alaot mga kaigsunan kang atong Ginoo gawas nun kaayo. Basta mag-enjoy ka lang, mo pahiyom ka nianing sayo sa kabuntagon nga ang pulong nga atong giusahan, pulong nga nakahatag ka nato og mga kalipay sa iyang presensya nga inaana di ang Ginoo magmahal ug magpangga ka nato. Dinhi sa 18 sa iyang giingon, apan kumudagan siya katawan lamang niya ang kabayo ug ang magkabayo niini. Kita mo kung kunsay maglakag ang mga naglakag ng mga unsa ka ng mga kargamento sa mga pagsulay nga gidal mga paspas ka sa mga pagkabayo, no? Nga dagko pinantikang sa kabayo alkansyon gikag ikaw makiga suluhon nimo ug ikaw ra gyud. Pero kung na ang Ginoo dili kagayod, hallelujah, ang mga pamaol, panggaol, mga panakit sa atong mga kaluwasa ay gapang manglasyap gid ka na mga kaigsunan. Pakasugilon ka kung unsa ka maayo ang Ginoo gani sa 22 nga giingon, wala sila makailag unsay kahadlok ug walay espada nga makapasibog kanila. Kay nga naman na ang Ginoong nagauna, na ang Ginoo nga nagapaluyo nga ni kanato aron sa pagsangga kanimo nga dili kagayod maunsas mga pagsulay, makapahiyom kas mga pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Naunsa pag yung mga kaigsunan ang mga gisaad sa Dios, hallelujah.
daghan kaayo, daghan og dili gayud kita magakakubsan basta diha gid kita muduol kaniya aron ikaw makapahiyom sa imong kahimtang. Now Job 41 verse 29 ang pulong nagaingon dinhi nga sa 29, alang kaniya ang buna sama lamang ug dagami ug katawan lamang niya ang musapang kaniya. Dili siya bation bisag unsa pa mga pagsulay mga kaigsunan. Dili ba siya masulo gayud nga bundol-bundolon ang imong kasing-kasing kay naa na ang Ginoo mo nagauna og nagatabang siya gayud ang maga-rescue nga ni kanato. Amen. Munang pasalamatan ta ang Ginoo. Hallelujah. Amahan, salamat din nga ikaw ang ikaw gayod o Dios ang among gikasaligan alang sa mga matag pagsulay ngang imong makatawhan makapahiyong paghihapon o Dios despite sa ilang mga kasinatian na naka nga nagatabang nagasangga nga nakanil nga dili sila mabugatan sa tumang mga kalisdanan, imo sila gisabak sa imong gugmang walay paglubad ug sumala sa imong mga gisaad, imo gayong pagatuman nga masinatian nila o Dios nga mapuno ang ilang kasing-kasing sa mga pagdaig, pagsimba, pagpasalamat nga makasinggit sila sa ilang mga pagpasalamat kanimo o Dios kung unsa ka kagamhanan, kung unsa ka nga nagatabang ngadto kanila nga wala mo gayud sila tuguti o Dios nga maluyas mga pagsulay kundi gitigahaan mo sila sa mga pinasahi nga mga panalangin nga magapasalamat kanimo sa kanunay sa mga kadaugan nga ilang ginaani sa tanang panahon. Salamat o Dios. Salamat nga bisan pa man sa mga nag-antos karon ilabi na sa mga kabalakas mga estudyante among ginaampo o Dios nga ang ilang mga ginikanan. Hallelujah, give them knowledge and wisdom, Father God, nga dili sila mapangunahan sa ilang mga kabalaka kundi buo ang ilang kasing-kasing nga mo ila og magapasalamat magasalig kanimo sa ngalan ni Jesus nga ikaw ang Ginoo nga motabang nga ma-provide ang tanan nilang mga panginahanglanon ilabi na o Dios ang mga hallelujah ang ilang adlaw-adlaw nga mga hallelujah ang tanan nilang mga panginahanglan tuguti o Dios nga sila usab magmalig-on ilabi na sa mga mataginikanan karon nga nagkaguliyang tungod sa naglaylaing mga problema ilabi na sa ilang mga balay ronon among ginaampo o Dios nga mo ilagayod sila diha kanimo ug mosalig sila diha kanimo nga ikaw wala laing silang makadampan gawa sa ilang pagtuog pagsalig kanimo tibok nilang kasing-kasing. Salamat o Dios nga walay sama. Diyos ka nga nagakita og nakahibalo sa ilang mga kahimtang ug dili mo gayon sila pasagdan sa panahon nga sila mo sampit anaka andam gayon nga motabang ngadto kanila ilabi na sa may mga balatian ng halang ang mga likuran ng haoy ang mga kaabagahan tungod sa mga tumang mga stress sa ilang mga problema. Salamat kaayo o Dios nga niining mga orasa ikaw magatabang aron masulbad ang ilang problema. Ikaw lang ang walay lain namong mga kadangpan o Dios. Diha kanimo ginasugilo namo ginasumbong kay ikaw lang amo makasumbungan o Dios sa mga matag problema sa imong mga katawhan nga sa ilang mga pagsambit. Salamat nga gidungog mo ang ilang mga pagpangamuyo ug niining mga orasa wala gayoy magkulang adto kanila nga masinatian nila ang imong pagkagamhanan ang imong pagkamilagroso nga andam kagayong mutabang sa mga katawhang mga nagbalatian ilabi sa mag-antos mga diabetes mga major problem sa ilang mga kalawasan bisan pa man ang mga katawhan karon nga may mga problemas mga cancer among ginaampo nga tanang mga cancer cells sa ilang kalawasan mahilis matiti malaya sa kalayos balang espiritu.
sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Lord, salamat kaayo ug dalaygon kang walay sama o Dios nga ang ilang mga kabalaka imo gayod silang pasinatian sa imong presensya. Nga ang hallelujah nga maang tanan nilang mga kabalaka kahadlo kalisang mapulihan sa ilang pagtuog pagsalig kanimo nga ikaw magauban ngadto kanila masinatian nila ang mga kahibulungang mga panalangin sa kompleto nga kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Among ginideklara niini mga orasa ang kinabuhi ug ang ilang hallelujah nga sila magmalipayon makapahiyom sa kanunay nga dili sila mahadlo kay anaa ka nga ilap karong naa ka nga nagapuno sa ilang kasing-kasing nga mabati nila ang hallelujah ang mga pinasahi nga mga panalangin sa kaayuhan ug ang kompleto hallelujah nga mga panalangin gikan kanimo sa ngalan ni Jesus of Nazareth. Dalaygon ka nga walay sama o Dios, ilabi na ang nakakaroon sa mga kaospitalan, nakita nimo ang ilang mga kahimtang bisan pa man, hallelujah, hallelujah kay Jomar, among giampo o Dios ang complete recovery nga mobalik ka na kaniya ang kusog kabaskog sa iyang panlawas nga siya dili maglangan sa iyang mga sa ospital kundi makapauli siyang gawas no naggikan kanimo in the name of Jesus. Among ginaampo nga matuboy kag mapasalamatan ka hallelujah sa iyang kinabuhi nga siya hallelujah imo hallelujah nga ikaw ug walay gilaing nakatabang nakaayo nga nakaniya gawas kanimo o Dios nga may gahom sa pag-ayos mga may balatian in the name of Jesus. Ilabi na o Dios ang nakaroon sa mga ICU, nakita mo o Dios ang ilang mga mata gini nga ug nanginahanglan sila ug panabang nga sila ma-rescue ni ining mga orasa. Salamat sa imong mga kamot nga dili mo gayo sila pasagdan nga dili mo bo ang imong mga kamot nga dili mo sila maabot sa ilang mga gikaimutangan og panalangin sa kompleto nga kaayuhang magaabot ngadto kanila in Jesus name. Magdalaygon ka to revive their hearts, Father God, ilabi na sa mga kapansanan. Among ginaampo, Dios, ang mga nag-shortage karon sa mga hanging gininhawa nga magabalik ngadto kanila ang normal nga paggininhawa. Ilabi na sa may mga nag-antos mga cancer, tanan nga may mga balatian sa lungs in the name of Jesus. Among ginideklarar ang kompleto nilang kaayuhan in Jesus name. Ug dalaygon ka nga makapahiyom ang imong mga katawhan nga ikaw ang ilang gisaligan ug ikaw ang nagaayog nagatabang adto kanilang tanan in Jesus name. Dalaygon ka nga walay sama o Dios bisan pa man sa mga katawhan karon nga 50-50 nga naabot sa mga kaospitalan. Lord, ikaw ang tag-iya sa ilang kinabuhi og dili hallelujah og dili mo gayud sila pasagdan ang hangin gininhawa. Dalaygon ka o Dios nga gibalik mo sa normal ang tanan og hallelujah gihatagan mo og lugway pang ilang kinabuhi tungod sa imong dakong katuyuang maggamit sila o Dios sa imong kahimayaan og panalangin o Dios nga ang imong pagka milagroso ilagayong mahinumduman sa kanunay nga ikaw og walay laing nagatabang nagahatag kanila og dugang pangkinabuhi gawas kanimo nga sila mapuno sa kanunay sa pagpasalamat na nga ikaw ang Dios nga among Ginoo ang gamhanan nga nagaayo sa ilang mga balatian. In Jesus name, bisan pa man sa mga nakatune ining imong buluhaton, among ginaampo o Dios ang divine healing nga mag-aabot ngadto kanila in Jesus name. Panalangin o Dios ang tanang may mga flu, ang tanang mga nagantos mga ang sa mga kalawasan, ang mga little cough and cold in the name of Jesus. Among gihinginlan sa ilang mga kalawasan to flee away, go back to hell where you belong in Jesus name.
name nga wala kay katungod nga magaharas mga anak sa Dios, panalangin magaabot ngadto kanila ang kompleto nga kaayuhan in Jesus name. Og dalaygon kang walay sama o Dios sa ilang kinabuhi nga dili mo gayud sila pasagdanan na kang magatabang ug magahaleluya nga magatabang adto kanila in Jesus name. Bisan pa man ang mga nasunugan karon among ginaampo o Dios, ikaw ang labing nasayod sa dapit sa ilang mga gikahimutangan. Salamat kaayo o Dios nga ikaw gayud ang magatabang kanila, subo man pamalandungon nga sa kalit nangawagtang nga impas ang ilang mga ang ilang mga panimalay, ang ilang mga haleluya, o ang ilang mga ang ilang mga importante nga mga butang diha sa sulod sa ilang panimalay, apan ikaw ang Dios nga magabalik ngadto kanila sa mga panalangin nga haleluya nga kung unsa man ang nahanaw panalangin magaabot og balik nga ang tanan o Dios, ikaw gayud ang magapahinuna nga ma-retrieve og mahaleluya, ikaw gayud ang magahatag kanila sa ilang mga panginahanglan sa nga wala gayoy magkulang adto kanila in Jesus name. Dalaygon ka nga walay sama nga ang haleluya nga ang ilang mga panginahanglan gitagbo mo na ang tanan. In Jesus name I pray, amen. O atong ngalaran ang Ginoo sa awit. Saan ka nabubuhay, mahal na kaibigan? Sa Diyos ba o pansarili lamang? Saan ka patutungo, langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin mo ang daan tungo sa kaligtasan, makakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan bawiin mo ngayon. Huwag kang magpaliban, huwag kang mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay pagbuksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas. Kaligtasan ay nasa Diyos lamang. Ngayon ang araw ng kaligtasan mo, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo'y madaling lilipas at magwawakas.
Just mga kaigsunan nga makapahiyom ka gayod padayon taham nga makapahiyom ka sa mga bisan pag-unsa nga klase. Ingon din you will laugh at the destruction and famine. Makapahiyom ka sa bisag unsa pang mga mahitabo mga kaigsunan. Hallelujah. Di mo gid ingon nga kanang kung naa lugar ko namatyan ka, hodya ka, pero dili ka magsubo nga kanang duslak-duslakon og sumang magdugo-dugo gayod ipad madugo gayod ang imong kasing-kasing. Kay daghan ba kay sa tanan mga kaigsunan nga sa kalit lang. Walang-wala gayod namatyan sila og ang adlaw-adlaw nila nga masulbad ilabi na sa ilang makaon no naamang gyud subo man pero kini mga pangitabo lamang kung kita nagkulang sa Ginoo pero kung wala kami palayo sa Ginoo ang Ginoong kanunay nimong giasahan sa tanang panahon makaana ang Ginoo gayod ang magatabang dili ka gayod niya pasagdan kaya nga atong Ginoo muluwas og mutabang nga ni kanato dili ka mabugatan mga kaigsunan sa mga pangitabo labi na karon sa mga nasunugan sa mga earthquake no ang mga nanangulunupan nga sa kalit lang nangahanaw o ang China ng mga Pakistan ang sunog sa Turkey sunog sa California napagi ang tumang katugnaw dito sa Australia dili gayud laday mga kaigsunan. Hallelujah. Ginatay og gayod ang tibuok kalibutan. Ug walay excuse kay bisag kita karon wala man ta nga damay sa ilang mga kaimtang pero naantay gianatubang nga mga problema pero magwanta makapahiyom ka tungod kay na ang Ginoo nga magaduyan kanimo nga dili ka makabati og dili ka malusdukan masakitan sa imong mga pagsulay. Amen. Makapahiyom ka nga bisan sa imong gikahimutangan, Lord, salamat kaayo. Amen. Di ka gayud niya pasagdan. Inana ang Ginoo. Nagitay kasiguraduhan mga kaigsunan nga kung siya atong ang dangpan ang pulong nagaingon sa panahon sa gutom buhion kaniya sa panahon sa gubat ilikay ka sa kamatayon. Asa ni nato mabasa dinhi sa Job verse 20. Hindi ka gayod niya pasagdan mga kaigsunan. Kana bitang mga tao nga dako kayo og kanang mga tungod sa kanang mga matyan mga nagbangutan tungod sa kadako sa ilang mga gastuhon sa ilang mga nagasto dili sila pasagdan sa Ginoo tagbuon sa Dios ang tanan nilang mga panginahanglan amen ug mag-ampo ta sa mga nagbangutan. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga dili mo gayod sila pasagdan labi na sa mga nagbangutan nga haleluya sa pulong nagaingon nga sa panahon sa gutom buhion kaniya sa panahon sa gubat ilikay kaniya sa kamatayon. Salamat o Lord ug dalaygon ka nga magahatag sa mga panalangin sa mga katawhan nga iiway mo gayod ang ilang kinabuhi sa mga matag pagsulay bisan pamantaliwala sa mga kaguliyang sa mga buhat sa kaaway pan Lord dalaygon ka nga anaa ka nga magaamping ngadto kanilag magasangga kanila o Dios nga kundi dili gayod nila mabahati ang mga tumang mga kalisdanan tungod kay anaa kang magasapnay nga na kanila ug anaa ka nga magatabang kanila o Dios. Salamat sa imong pagmahal ug pagpangga sa kanunay nga masinatian nila o Dios ang imong gugma nga walay paglubag gitigaan mo sila sa mga panalangin o Dios nga mga pinasay nga dili sila mabuntog sa ilang mga pagbati bisan pa man sa ilang mga gikabalakan ug gihulipan mo kini sa kalipay nga ang ilang kasing-kasing mapuno sa pagpasalamat ilabi na sa mga nagbangutan karon. Salamat o Dios ug nga ikaw nagauban nga to kanila nga wala gayoy magkulang kanila nga ang ilang mga luha gihupulihan mo sa kalipay nga makapasalamat nga nakasila nakapahiyom sa ilang mga kasinatian tungod kay anak ka o Dios nga nagatabang adto kanila in Jesus name. Dalaygon ka nga walay sama
Salamat kaayo nga walay sama, O Dios. Hallelujah. Salamat, salamat kaayo. Og diha kanimo, O Dios, amo usang ginaampo si Ilma Igot nga ikaw magapanalangin nga na kaniya og padayon sa iyang gisa nga mga lagad kanunay kanimo. Og salamat, O Dios, sa imong dakong katuyuan nga kung siya gisulayan man, but with you all things are possible. Nga ibo mo nga na kaniya ang mga panalangin. Og salamat kaayo, O Dios, nga ikaw gayod ang magagiyang anak kaniya nga siya padayong magmalipayon sa iyang pagpangalagad kanimo nga may kalipay nga ikaw ang maitaas og panalangin, O Dios, sa iyang tanang mga gidesire nga kini, hallelujah, sa uban sa imong mga katuyuan nga matuboy ka sa iyang kinabuhi sa kanunay. Og salamat kaayo, O Dios, sa mga panalangin mag-aabot nga na kaniya, ilabi na ang survivor pension, O God, panalangin nga maabre ang mga bintana sa kalangitan. Og hallelujah, og ibuhos mo ang mga panalangin nga siya magmalipayon ug magmauswagon ni ini mga panahona uban sa iyang pagtuo kanimo, O Dios, nga ang iya usang anak mag-grow spiritually ug ang iyang mga gipangandoy uban sa imong mga katuyuan. Ikaw mag-bless kanila nga sila magmalig-on sa ilang pagtuo, nga sila nga ikaw ang mahimaya sa ilang kinabuhi, in Jesus name. Dalaygon kang walay sama og diha kanimo gisalig namo ang tanan. Nga mo, hallelujah, nga ang iyang pagsalig, O Dios, padayon nga dili gayod siya mo palayo kanimo magpabilin siya hantod sa imong ikaduhang pagbalik, O Ginoo. Mga lagad siya sa iyang hallelujah, mga lagad siya diha kanimo sa tibok niyang kinabuhi. Ug ikaw magapauswag padayon ilabi na sa iyang pagtuog pagsalig kanimo. Nga ikaw magaluwas tungod sa iyang pagsalig kanimo, nga ikaw magatabang masulbad ang iyang problema. Lord, salamat kay dili lamang siya, O Dios, alang sa tanang mga nagaproblema sa mga survivor pension nga until now nagaanto sila, O Dios. Among ginaampo nga hallelujah nga mahinumduman sila sa mga mahinumduman sila sa labi na sa pagpamunuan sa ni Bongbong Marcos. Panalangin, O Dios, nga dili hallelujah, walay makababag sa makababag o mga dili kini maagian sa mga personal interest, mga hallelujah, sa mga sa mga konektado sa mga agency, O God, nga kini walay makapugong nga kini tanan, O Dios, nga nanginala kanimo og panabang walay nay makababag kundi nga moabot na ngadto kanila, O Dios, ang pag-approve sa tanan nilang mga dokumento. Og salamat kaayo sa imong panalangin nga ikaw magauspa-uswag ngadto kanila, na I pray for their salvation sa tanang mga retired military in the name of Jesus, tanan-tanan nga mga kasundaluhan, mga kapolisan, ang tanang mga Coast Guard, ang tanang mga konektado sa ilang mga hallelujah sa mga sa pagpangalagad sa gobyerno. Lord, salamat kaayo nga walay sama, nga ikaw magahikap niini ngadto sa mga katawhan, ilabi na sa mga opisyalis, O Dios, nga maoy gipilan karon sa mga hallelujah sa gipialan karon sa pag-approve sa mga dokumento. Among ginideklarar nga wala na gayoy makapugong niini, ihanto nga mahatag kini ngadto sa mga nahintundan nga hallelujah, nga ikaw gayod og walay lain nga ikaw ang ilang mahinumduman nga makatabang ngadto kanila. In Jesus name we pray, amen.
mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikutan mo, wala ka na usab, sukat pa kaniya to, ang paglaw ko, ikaw lamang, Jesus. Padayon ta mga kaigsunan nga yun din and need not fear the wild animals kung unsa ba ang nanghulga kanimo di ka mahadlok sa ilang mga pagpanghadlok o pag-challenge nga na kanimo kung ikaw karon gi-challenge sa kaaway nga tan-aw nimo nga halos gakanon ka na. Ayaw kahadlok ngadto kanila kay naang Ginoo nga muuban ug modapig kanimo. Amen. Naang Ginoo nga imo nga gikasaligan. Gani dinhi sa Psalms 91 verse 13 ang pulong nagaingon dinhi mga kaigsunan. Hallelujah. Sa 91 kung atong basahon ang 91 verse 13 nga tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin, ang mga mapintas nga leon ug ang mga bitin nga malala. So, gitugutan sa Ginoo nga tumban mo ni sila ang mga malala. Kay anang Ginoo nga midapig kanimo. Naon sa pagigiingon sa Ginoo nga dili ka angay mahadlok sa mga pag-challenge mga kaaway. Tungod kay bisan manggani ang Hosea 2 bersikulo 15 ang pulong nagaingon man ug didto ihatag ko kaniya pag-usab ang iyang parasan ug himuon ko ang walog sa ako nga usa ka pultahan sa paglaom ug didto motubag siya sama sa panahon sa iyang pagkabatanon ug sa paggawas niya sa Ehipto. Unsa ba kana bitong mga giabusahan kanang mga gisakmitan nga tan-aw nga tan-aw mo mga higante mga gamhanan kaayo ayaw kahadlo kay na ang Ginoo nagauban kanimo. Bisan pa sama ni David mga kaigsuonan sa iyang pakigbugno gi-challenge niya ang higante si Goliath ug unsay nahitabo kaniya ni Goliath sa kadako ni Goliath isa ra gyud batura nga mimis mga kaigsunan ang iyang gipunting sa agtang ni Goliath na ang pulong sa Ginoo nga mimis kaayo mga kaigsunan nga duhay suwab hait kaayo nga mokolikot gikan sa ilang mga alimpatakan hantod sa katibukan nilang kalawasan kay ang Dios wala gayoy makabuntog ang pakamimisa himo ang precious alang kanimo ang pulong sa Ginoo nga anaa nga maoy mahimong atong hinigiban nga makanapitang mga mamimis kay sa nga tanan nga kung kini mo punting ngadto sa atong mga kaaway mga kaigsunan wala kay bisan pag-unsa pa sila kalala. Amen. Bisa pag-unsa sila ka mga banggiitan giingon dinhi. Dili sila dili sila magmadaugon sa ilang mga gitinguha. Ampo ra gid na sumala sa West Philippine Sea. Ampo ra gyud na ang yuta namo didto sa Bukidnon. Ampo ra gyud. Niyo ampo lagi mi. Nag-ampo baya mi kung nag-ampo mo. Pero lahi mang imong inampuan. Nag-ampo ka, nanampit man ka sa imong mga Diyos-Diyosan. Ako nagsimba man ko, nangalagad ko sa Ginoo, nagasimba ko sa atong Diyos sa espiritu kamatuuran. Walay halo nga mga bisag kinsa nga musang atong atong tawagon kadi man na makatabang bungol ang mga bungol buta dili pa kakita mga kaigsuonan sa Dios ta itugyan ang tanan amen
Now karon mga kaigsunan gani ang the last one na lang, hallelujah, ato ni kay hallelujah. Ang pulong nagaingon sa Mark 1:13, ang pulong giingon nagpabilin siya didto sa 40 ka adlaw ug gitintal siya ni Satanas didto may ilaas nga mananap, may mga anghel usag nga may atiman kaniya. So mauni siya mga kaigsunan, magmainam puon lang gid kita sama ni Ginoong Hesus. Ngang atong mga gitangwa, ang atong mga gidesire, ang Ginoo gayud ang may hingpit nga may katumanan ang tanan kay saad ba ni sa Ginoo. Kung tintalon ka, ayaw pa tintal, ayaw padala sa buwa sa gi-offer sa kaaway. Keep on going sa imong pagduol, pagsampit sa Ginoo, sa imong pagsalig sa Ginoo, aron ikaw makapahuway ka, makapahiyom ka. Amen. Burang nga kumpletuhang imong pahiyom o diha sa imong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing makapahiyom, makapahiluna, makaginhawa ka ba? Dawata si Hesus as your Lord and Savior. Dili nimo kaya nga mosulo sa imong problema. Hallelujah. Ito gyan kay Ginoong Hesus nga motabang kanato. Amen. Kay siyang atong Ginoo atong manuluwas mo nang itugyan nato ang atong kinabuhi nga na kaniya. Unsaon nato unsay atong buhaton sunod sa pagampo ug dawaton ta si Hesus as our Lord and Savior. He loves you. Mo nang gusto siya nga imong masinatian ang iyang gugmang walay paglubad ug mo pihong ta og sunod sa pagampo. O Ginoong Hesus, ako nagatuo nga ikaw ang bugtong anak sa Dios Amahan ang nag-antos sidtos dakong krus namatay na banhaw alang sa among kaluwasan. Ug aniya ako sa imong atubangan. Nagapaubos ug nangayo kanimo og kapasayloan. Pasaylua ko sa tanang kong mga binuwatan. Ug salamat sa imong balahan nga dugo, Ginoong Hesus, nga muputli sa akong kasing-kasing. Ug akong giabrihan ang akong kasing-kasing alang kanim nga mosulod ka ug mohari ka nga ni sa akong kinabuhi kay sukad karon ikaw na ang akong giila ug akong gidawat nga akong ginug, akong manluluwas. Salamat sa ako ngalang may sulat sa libros kinabuhi ug salamat kaayo o Ginoong Hesus nga ang akong pagdawat kanimo as my Lord and my Savior kini selyados balang espiritu. In Jesus name we pray. Amen. Kung misunod ka itong mga pagampo, welcome to our Christian family. See you tomorrow same time here in Moments of Prayers, and God bless us all. In heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver